Si Adan nagrepresentar sa usa nga moabot ang ikaduhang pag-anhi nga Kristo. Unya, kinsay ginarepresenta sa asawa ni Adan si Eva. Natural, si Eva nagrepresentar sa asawa sa ikaduhang pag-anhi nga si Kristo. Unya, unsa ang papel ang dapat himuon ni Eva? Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ang Dios lamang ang makahatag og kinabuhi ug ang kahulugan sa ngalang Eva kay buhi sa laing pagkasulti kinabuhi. Kini tungod kay ang katawhan makadawat og kinabuhing dayon pinaagi kang Eva nga motungha sa katapusang mga adlaw. Gitudluan kita ni Kristo ansangho nga ang katapusang Eva nga nagpakita isip asawa ni Kristo sa panahon sa Espiritu Santo nagrepresentar sa Dios Inahan. Sa ikaunom nga adlaw, gibuhat sa Dios ang kahayupan og ihalas nga mga mananap ug iyang gilalang si Adan ug Eva nga katapusan sa tanan. Ang Biblia nag-ingon nga si Adan maoy sumbanan sa umaabot. Kini usab nag-ingon nga ang unang Adan gikan sa abog sa yuta ug ang katapusang Adan gikan sa langit. Sa Revelation chapter 22 verse 17, ang katapusang Adan ug Eva gitawag og espiritu ug ang pangasawunan. Gitudluan kita ni Kristo ansangho nga si Adan ug Eva kinsa gilalang sa wala pang adlaw nga igpapahulay ug nakadawat sa awtoridad sa pagmando sa tanang mananap nagsilbing propesiya mahitungod sa espiritu ug sa pangasawunon. Ang espiritu ug ang pangasawunon miingon dali ngari ug ang tanang nakadungog paing na usab dali ngari. Duol kamong giuhaw og katong may gusto inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang propesiya sa ibabaw nagpakita nga si Jesus ang ikaduhang Adan nga mianhi 1,900 ka tuig kanhi, moanhi pag-usab sa unod sa katapusang mga adlaw ug manguna sa tanang mananap. Si Kristo ansanghong mitudlo kanato nga ang mga balaan nga maluwas mao ang mga mananap ug ang espiritu ug ang pangasawunon nga mao ang mga manluluwas mao sila si Adan ug Eva. Sa laing pagkasulti, ang katapusang Eva mao ang langitong inahan nga mao ang atong manluluwas. Gibuhat sa Dios ang buhing mga linalang, kahayupan, ihalas nga mga mananap ug Adan ug Eva sa katapusang higayon. Si Adan maoy sumbanan sa umaabot. Ang katapusang Adan ug Eva nagrepresentar sa espiritu ug sa pangasawunon. Sa katapusang adlaw, ang espiritu ug ang pangasawunon magpakita og mugiya sa tanang mananap. Palihog dawata ang tubig sa kinabuhi gikan sa espiritu ug sa pangasawunon Adan ug Eva nga mitungha sa katapusang panahon sa Espiritu Santo ug pahimusli ang panalangin sa kinabuhing dayon.